Maayong adlaw sa atong tanan. Ania na pud kita sa laing episode sa Quick Math Tutorials. Ug karong adlawa, atong matun-an ang permutation. So unsa di ay kining permutation? Ang permutation is each possible arrangement. So atong iphon kung pila ka buok posible nga arrangement sa mga objects. Next, napuntay definition nga arrangement of all or part of a set of objects. So, sa pag-arrange sa mga object, pwede tanan or pwede pod part lang sa mga objects. So, ang symbol sa permutation kay P, open parenthesis, N, comma, R, close parenthesis. Sa ubang libro, ang ilang gigamit nga symbol kay sub N, P sub R. Or ang uban pod kay P sub R then kani to the power of N. So parehas ra gyapon ni sila. Inigbasa nato aning symbol sa permutation na ata dere. Permutation of N of distinct objects taken R at a time. So parehas na sila ang pagbasa aning tulo kay ing-ani lang. Example sa ato ang permutation para mas masabtan pa gyud nato kay suppose na atay tulo ka letra. Mao kini ang A, B ug C. So di ba naa to sa definition sa permutation kay each possible arrangement. So diri sa ato ang example, ang ato lang i-arrange kay ang iyahang duha ka letra gikan aning tulo ka letters nga A, B ug C. So isa sa possible nga arrangement sa duha ka letters kay pwede kani si A ug B. Pwede pod si B ug A, C ug A, AC, BC, and CB. So kung ipon nato tanan ang each possible arrangement na atay 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So therefore, ang number of permutation or number nga sa pag-arrange nato sa duha ka letters gikan sa A, B ug C kay naay unom ka buok. So mao kining gitawag nga arrangement of parts. Parts lang siya tungod kay duha ra man ka letter ang atong i-arrange. Diri pod sa atong ikaduha nga example, atong i-arrange kay ang tulo na ka letra niya. Sumuo kini ang atong gitawag nga arrangement of all. Kay ang tanan naman nga letters ang atong i-arrange. So, ang pinakauna nga possible arrangement kay of course A, B ug C. Pwede pod B, A, C or C, B, A, C, B, B, C, A, and last kay C, A, B. So kung ipon nato natay 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So there are 6 number of permutations sa pag-arrange nato sa tulo ka letters gikan pod sa tulo pod ka letters nga A, B, and C. Sumuo kini ang example sa permutation. Ang permutation pod kay importante ang order or iyahang pagkasunod-sunod. Karon ang pangutana kay unsaon nato pag-solve sa number of permutation without kanang dili na ta maglista-lista. So naay upat ka formula nga atong magamit para makit-an nato ang number of permutation. No need na ta maglista-lista. Kay what if ang given kay 24 ka letters, ang atong i-arrange kay 8. So maugmaan ta nagsulat. So now, gamito nato ning formula para mas madali ta og solve. First nga formula kay fundamental counting principle. So mao kini ang iyahang formula. So we have P of n, R is equal to n times ni siya ha, n times n minus 1 times n minus 2 up to n minus r plus 1. So kung makita ninyo ang iyahang formula, mura siya libog, pero
Adto ta sa example para mas masabtan ninyo makaingon mo nga dali ra man di ining fundamental counting principle. Okay, example number 1 sa fundamental counting principle or FCP. Given the four-letter word nga READ, in how many ways can we arrange its letters 3 at a time? So diri sa atong example na atay given nga upat ka buok letters. Ang ato lang i-arrange kay ang iyahang tulo ka letra. Para sa ato ang solution, ang n nato is equal to 4. Okay nga nung 4 man ni siya. Ang n mao kini kung pila ka buok letters ang given. Di ba ang given nato kay R, E, A, D. So naay upat ka buok letters. So therefore natay n is equal to 4. Next kay ang R. Kaning R mao kini kung pila ka letters ang atong i-arrange mo na R arrange. So di ba sa atong problem ang ato rang i-arrange kay ang tulo ka letters. So mao kining nahimog R is equal to 3. Next, since ang R nato kay 3 man, so magdrawing tag tulo ka blanco. So diri sa to ang first nga blanco, pila ka buok choices diri sa READ nga pwede mahimog first letter. Di ba pwede ma-first letter si R, pwede pod si E, pwede pod si A, pwede pod si D. So pila ka choices tanan. So naatay upat ka choices. Or kung paano lang, kung pila ang N, maupod na ang first diri sa blank. Next, diri sa second blank, suppose, ang naanatay first letter diri. Example lang ha, si R, mo na nato ang first letter. So, pila na lang ka letter ang pwede ma-second letter. So, tulo na lang. Next kay dirita sa ikatulo nga blanco. Suppose na pod na natay first letter na napuntay second letter. So example lang si R mo na ang first, si E mo na siya ang second. So pila na lang ka letters ang pwede ma-third. So naa na lang tay duha. So mao kini ang ato ang formula kaganina, di ba, sa fundamental counting principle. So as you can see, sa yun na di ay kaayo siya. So diri tagauna sa n. So di ba ang n kay 4, muning nahimog 4 dere. Next kay n minus 1. So si n minusan lang og 1, mao kining nahimo og 3. Next kay n minus 2. So mao kini ang n 4 minusan na tog 2, munang nahimo na lang siya 2. So kung naa pag blanco diri kani siya kay continuation pa man gud ni na pa ni n minus 1, n minus 2, n minus 3, n minus 4 and so on. Depende kung pila ang R, di ba mo na ang mag-ingon kung pila ka buok blanco. Since tulo ra man, so diri ra tataman. So, ang atong next step kay, di ba, multiplication man ni siya, so ato niya ning i-times. So, P, so di ba, P, N, R, so ang N nato nahimo nag 4, ang R nato nahimo nag 3. So, saan kini pagbasa? Permutation of 4 objects taken are or 3 at a time. So, which is equal to, so i-multiply na nato ning tulo. 4 times 3 times 2, which is equal to 24. Thus, there are 24 possible ways of arranging the four letters of READ, taking 3 of them at a time. Diri na pud kita sa ikaduha nga example para gyapon ni sa fundamental counting principle. 10 runners join a race. In how many possible ways can they be arranged as first, second, and third placers? So ang given nato ani kay naatay 10 kabuok runners. So i-arrange nato sila as first, second, ug third.
Para sa ato ang solution, ang n nato is equal to 10 since ang given man kay 10 kabuok runners. Ang r nato is equal to 3 since i-arrange man nato ang 10 runners as first, second, ug third. Muna ang r nato is equal to 3. Since ang r kay is equal to 3, so magbuhat tag tulo ka blanco. So muna si first, second, and third. So karon, out of 10 runners, pila man kabuok sa ilaha ang naay chance or pwede nga mahimog first. So di ba sila tanan ang naay chance na mahimog first place. So therefore ang atong ibutang diri sa first blank kay 10. Diri sa ikaduha nga blank, suppose nga naanay naka first place. So pila na lang kabuok ang pwede mahimog second place. So 9 na lang kabuok. So diri sa ikatulo nga blanko, suppose naanay na first, naa na po'y na second, so pila na lang kabuok ang pwede nga mahimog third. So naa nalay 8 kabuok. Or using the formula, so first na to kay ang n, which is 10. Kaduha na to nga blanko kay n minus 1, or 10 minus 1 is 9. Next kay n minus 2, or 10 minus 2 is equal to 8. So, mo ni nahimog 10, 9, og 8. So, ang next na to kay p of, so ang n kay 10, ang r kay 3, which is equal to, so i-times nato ning tulo. 10 times 9 times 8, which is equal to 720. Thus, there are 720 possible ways of arranging the 10 runners as first, second, or third placers. Diri na pud kita sa ikaduha nga formula sa permutation. So mao kini ang n-factorial. Ang formula niya kay p open parentheses n, comma, n close parentheses is equal to n factorial. So unsa na pud ning factorial? So for example, naatay 3 factorial. Pasabot ani 3 factorial kay mag-times tagi ka ni 3 since 3 man ang given, so 3 padulong gyud ni 1. Always gyud na 1 ang last. So paubos. So we have 3, 2, 1. So kung ato ni siyang i-times, ang answer kay 6. Another example kay 5 factorial. So pasabot ani 5 factorial kay mag-multiply ta gikan ni 5 padulong ni 1. So natay 5, 4, 3, 2, 1. So kung ato ning i-times, ang answer kay 120. Another kay 10 factorial. Supot pasabot ani atong i-times gikan ni 10 padulong ni 1. So 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So which is equal to 3,628,800. Then, ang 0 factorial is just equal to 1. So, ayaw ni kalimtiha, 0 factorial is equal to 1. So, kanusa nato magamit ning n factorial nga formula? So, gamito nato ni siya if ang given or ang problem kay sila tanan ang i-arrange. Diba, dato sa fundamental counting principle, dili sila ang i-arrange. Duha lang ka letter or tulo lang. So, diri sa n factorial, sila na jud tanan ang i-arrange. Example sa n factorial kay, in how many ways can 5 people arrange themselves in a row for picture taking? So, diri sa to ang problem, natay given nga 5 ka tawo. I-arrange daw nato sila tanan in a row for picture taking. Since sila man tanan, ang 5 man ka tawo tanan ang atong i-arrange, therefore, gamitan nato nig formula sa n factorial. So para sa to ang solution, ang n mo ni kung pila ang given.
Since naman to'y 5 ka tawo, so we have 5. Ang R, kung pila ka buok ang i-arrange. Since sila man tanan ang i-arrange, so equal pod siya og 5. Now, using the formula for the n factorial, so di ba mo ni iyahang formula? P n, n, which is equal to n factorial. So by substitution, ato lang i-substitute kung pila ang n. So we have the permutation of 5 objects taken 5 at a time is equal to, so ang n mahimo na siya 5 factorial. So di ba kabalo na taani kung unsa ni 5 factorial? Ato lang i-times gikan ni 5 padulong ni 1. And this is equal to 120. Ikaupat nga example kay, in how many ways can Aling Rosa arrange 6 potted plants in a row? So, ang given na pod nato ani kay unom daw ka potted plants. Dayon i-arrange nato sila tanan in a row. So, since sila man tanan ang atong i-arrange, magamit gyapon tag n factorial. Para sa ang solution, ang n is equal to 6 since 6 potted plants man ang given. Ang r po nato kay equals to 6 since tanan sila man tanan ang atong i-arrange. Now, using the formula for the n factorial, i-substitute nato or ilisda nato si n by 6. So naatay the permutation of 6 objects taken 6 at a time is equal to 6 factorial. Ug ang 6 factorial is just equal to 6. So i-times nato gikan ni 6 padulong ni 1, which is equal to 720. Diri na pud ta sa ikatulo nga formula, which is the distinguishable permutation. So, ang formula na pod ani niya kay P is equal to n factorial over P factorial, Q factorial, R factorial, and so on. So, kanina pod si distinguishable permutation, gamito nato ni siya if ang given kay letters in a word nga naay mga nagbalik-balik. So, kani si N, mo kini kung pila ka book letters ang given. Kani si P, Q ug R, mo kini ang mga letters na nagbalik-balik ana nga word. So, example sa distinguishable permutation kay, find the number of permutations of the letters of the word statistics. Para sa ato ang solution, ang n is equal to 10. Kay nganong 10 man ni siya? Tungod kay naay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ka letters ang word nga statistics. Mo nang 10 ang ato ang n. Next kay, ang letter nga nagbalik-balik sa word nga statistics, di ba na ay S, naapoy I, gabalik-balik pod si I, naapod si T, gabalik-balik si A, kas ara ni appear si C, kas ara. So, ang letters lang nga nagbalik-balik kay si S, si I, ug si T. So, si S is equal to 3. Tungod kay, ang S ikatulo siya ni appear. So, we have 1, 2, 3. So, morning nahimog 3. Si I is equal to 2. Tungod kay duha ka I ang naa diri. Ang T is also 3 tungod kay naay tulo ka T. 1, 2, 3. Karon, gamiton na nato ang formula sa distinguishable permutation. So we have P is equal to n factorial over S factorial, I factorial, T factorial. So, di ba sa formula gyud kay PQR. So instead nga PQR, since ang letters man nga nagbalik-balik sa word nga statistics kay S, I ug T, mao ni nahimog S factorial, I factorial ug T factorial. Karon ato nang i-substitute kung pila ang N, pila ang S, I ug T.
So we have ang n which is equal to 10, ang s kay 3, so we have 3 factorial, ang I kay, so we have 2 factorial, then ang T we have 3 factorial. So, kung ato ni siyang i-simplify, we have ang 10 factorial kay 10 times 9 times 8 padulong ni 1. Ang 3 factorial kay 3 to 1 times ang 2 factorial kay 2, 1 times ang 3 factorial kay 3 to 1. So, kung ato ni siyang i-multiply using our calculator, so we have 3,628,800 over 72. Then, if ato po di siyang i-divide, ang answer kay 50,400. So, mao kini ang atong final answer. Okay, last example sa ato ang distinguishable permutation. We will find the number of permutations of the letters of the word mathematics. So this time sa mathematics na pud ta nga word. So ato sang i-identify ang ato ang n. Ang n nato is equal to 11 since we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 letters in the word mathematics. Munang n is equal to 11. Then, unsa man nga letters ang gabalik-balik aning mathematics? So, we have M, nibalik siya kaduha. Ang A, nibalik pud siya kaduha. Ang T, nibalik pud siya kaduha. And the rest kay kas-an na lang, so wala na sila'y labot. Karon gamito na nato ang formula sa distinguishable permutation. So we have n factorial over kato na din mga letters nga nagbalik-balik. So we have m factorial, a factorial, and c factorial. So atong sunod nga step kay ato nang i-substitute ang atong mga values. So ang n is equal to 11 factorial. Ang m kay 2 factorial, ang t kay 2 factorial, then ang a kay 2 factorial. Next, ato nang i-simplify. So, ang 11 factorial, i-multiply lang nato from 11 up to 1. Then, ang 2 factorial kay 2 times 1, 2 factorial, 2 times 1, 2 factorial kay 2 times 1. Then, if ato siyang i-multiply, we have 39,916,800 divided by 8, which is equal to 4,989,600. Ug mao kini ang atong final answer. Para sa ato ang last nga formula, mao kining gitawag nga circular permutation. So ang formula lang ani niya kay P is equal to open parentheses n minus 1 close parentheses factorial. So kanus-an na pud nato ni gamiton ang circular permutation. So from the word nga circular, magamit nato ni nga formula if ang given kay i-arrange nato sila in a circular form. Mao kanang gitawag nga circular permutation. Example sa circular permutation kay, in how many ways can 3 people be seated around a circular table? So since ang tulo ka tawo i-arrange nato sila in a circular table, so naa natay clue ang gamito nato ani kay circular permutation. So ang n nato is equal to 3 since tuluman katawo ang atong i-arrange around the circular table. So gamito na nato ang formula sa circular permutation so natay p is equal to n minus 1 factorial. Ato na ding i-substitute ang value ni n. So si n mahimo nag 3. So ang 3 minus 1 which is equal to 2. Then we have 2 factorial which is just equal to 2 times 1 and our final answer is 2. Last example sa circular kay, in how many ways can 7 people be seated around a circular table? So naa na pud tay clue nga circular, therefore ang atong gamiton kay circular permutation nga formula.
Para sa iyahang solution, ang n is equal to 7 since 7 man katawo ang atong i-arrange around the circular table. Now, using the formula, we have p is equal to n minus 1 factorial atong ilisdan si n by 7. So mahimo nag 7 minus 1 which is just equal to 6 factorial. Ug ang 6 factorial kay i-times lang gikan ni 6 padulong ni 1 and that is equal to 720. Para sa ato ang summary, naay upat ka formula para makita nato ang permutation. Una kay ang fundamental counting principle. So magamit nato ni nga formula if ang given kay dili tanan ang i-arrange. So parts lang sa objects ang atong i-arrange. Ikaduha kay ang n-factorial. Sumuo kini ang iyahang formula. Gamiton nato ang n-factorial if sila tanan ang atong i-arrange. Ikatulo kay ang distinguishable permutation. So magamit nato ni if ang given kay letters of a word, then naay letters nga nagbalik-balik. So diri sa iyang formula, diri sa denominator, diri ibutang nato ang mga letters nga nagbalik-balik. Last kay ang pinakasayon, the circular permutation. So mao kini ang iyahang formula. Magamit nato ang circular permutation if i-arrange nato sila in a circular order. Ug diha natapos ang atong leksyon. Kung imong nagustuhan ang video, paki-click sa like button. Kung naa mo'y mga pangutana, paki-type sa comment section. Ug para makasubay sa umaabot na mga video, paki-click sa subscribe button. Thank you! Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's